praise God, jadi si family. Inay tapad, kumusta na ka? Ninyo bang okay ra? Orientando ra? Okay, so ato ta sa ato ang topic, praise God. So ato pasalamatan ng Diyos sa kamayon niya. Ito palakpakan atong buhay nga Diyos. Ang layo sa mga topic na ito karon, atong isigutan ni when you seek God heartedly. Kung mangita ka sa Ginoo, pangitaa nga kinasing-kasing kayo. So, before ko mo sugod ining maong wali, ako ipakita ninyo ang mga bersikulo nga itong patukuranan karon. So, ato tas Deuteronomio 4. Gatong Deuteronomio. Jeremiah. Jeremiah na type, no? Okay. So before sa Jeremiah, akong basahan ang Deuteronomio chapter 4. Kani nga mensahe soon, gusto nga ipadong sa Dios nato aron nga kitang tanan nga mga Kristiyan mutabang ta para ang Dios may mahimaya sa matag nasod. In chapter 4 sa Deuteronomio, chapter 4, verse 23 to 30. Akong basahon diri. Pagmatngon kamo nga dili inyo hikalimtan ang kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios nga gihimo niya uban kaninyo. Ayaw kamo paghimog mga kinulit nga larawan sa dagway sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo nga inyong Dios. Kay ang Ginoo nga inyong Dios sama sa kalayo nga muugdaw. Dios siya nga igihan. Bisan og manganak na kamo og manganak na usab ang inyong mga anak og matigulang na kamo dito niadtong yutaa, ayaw kamo pagbinuang pinaagi sa paghimog kinulit nga larawan sa bisan unsang dagway. Ayaw pagbuhat og dautan atubangan si Ginoo nga inyong Dios aron dili mahagit ang iyang kasuko. Sangpiton ko ang langit ug ang yuta, pagsaksi bato kaninyo niining adlaw nga kon buhaton ninyo kini, mga matay kamo pagdali dito sa yuta nga inyong adtuan tabok sa Jordan. O patibulaagon kamo sa Ginoo taliwala sa ubang katawhan ug jutay na lamang ang mahabilin kaninyo dito sa kanasuran diin adto kamo abuga sa Ginoo. Dito mag-alagad kamo sa mga Dios nga kahoy ug bato nga binuhat sa tao. Dili sila makakita o makadungog o makakaon o makasimhot. Apan dito mangita kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug makit-an ninyo siya kon mangita kamo kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing. Kon anaa na kamo sa kagulaanan ug mabot kaninyo kini mga butanga sa kaulahian nga panahon, mubali kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug mutuman sa iyang mando. Napabata diha mga JDC family. Muna atong topic karon, seek God. When you seek God heartedly. Now atong background sa akong gibasa sa Deuteronomio, nagahisgot dito og mga kinulit na larawan. Ang Dios igihan silusan ba? Daling masuko. Diba sa ato ang nadungog, usap na nato is Diyos gugma. Pero mabasa nimo ang Genesis to Deuteronomio na diya pagawa sa Ginoo ang iyang suko. Masuko po ang Ginoo. No? Masuko ganit ang tao. So ang Ginoo masuko siya.
ang iya yung gikasukan yung mayo igsoon, ganit yung pagsimba yung Diyos sa Israel, sa Israelita. Atong i-apply sa itong kinabuhi karon, still mao gihapon ang iyang gikasukan. Ang Diyos na. Matod pa niya, mangita daw ta niya nga kinasing-kasing, makit-an ginato siya. Ani higayuna, gitugutan sa Ginoo kung basahon gyud ya, gitugutan sa Ginoo nga ipabihag gyud sila. Ipatigulaan ba? Gitugutan sa Ginoo nga moagi sila kagul-anan aron masayran nila nga naaman ni ay Dios nga atong nalimtan. Karon adto tas mga sorbi. Ako tanaw ng sorbi ha. Sa atong nakita nga salida, grabe ang ilang pagsimba. Nas underground sa wala sila nagtukod o building yun ni simbahan nga inaani nga makita sa China. Ang ilang mga simbahan igsoon sa ilalom sa yuta, sa langub o asa sila makatago basta lang kay makasimba sila sa tinuod nga Dios. Samantalang kita sa Pilipinas, libre kayo ang pagsimba. Amen. Bantang kayo ang mga simbahan kung walay mo dakop na ito nga gobyerno kung magsimba ta. Managlahit ang mga pundok ining nasura. So, open kayo ta diri. Samantalang sa China, muna sa ginhawa nila tago-tago. Basta kay makasimba sila sa tinuod ng Diyos. Diri nga open, walay magbawal para magsimba, pero ang mga tao diri sa dili manimba. Daghan kay mga rason, pero tanawa ang sayo na igsoon. Grabe, gihanyo nila ang pastor. Pwede ba nga, gikag alas 8, abot alas 8 gabi, ugma. Ya pwede ba nga, sa sunod na pong adlaw, alas 8, gabos punta, abot alas 8 gabi. Dapat ganyan, pwede ba nga di na ka mo break? Pastor na nihanyo, pwede ba mo break time ko? Grabe ang ilang kauhaw sa Ginoo. So atong kuhag, samina natin igsoon. Kaya ang hitabo diri sa Israelita, kini mga Hudiyo ba? Ang hitabo nila, gipatibulaag sila sa Ginoo sa laing kanasuran. Kaya nagsimba dahil sila o inulit. Yun siya, kung buhaton ganit yun magkatibulaag yun mo sa ubang kanasuran. Now, atong tanawon diri kung sa'y purpose sa Ginoo, kung sa'y plano sa Ginoo, nganong gipatibulaag niya, matod pa sa Jeremiah, in verse 10, nahitabo ni, natibulaag yun sila now. Verse 10, nag-iyon ang Ginoo, inikatapos sa 70 katuig nga akong gitagal sa Babylonia, luwason ko kamo ug dadon ko kamo balik sa inyong nasod, sumala sa akong gisaan. Nahitabo sa Deuteronomio nga gitagna, nahitabo na in Jeremiah. Nabihag sila sa usa ka nasod nga gitawag og Babylonia. Gidala sila sa Babylonia now. Pila ka tuig sure, 70 ka tuig ang gitagal sa Ginoo. From Jerusalem, na abunansya kayo lang ginabuhi, sadyang nagsunod pa sila sa tinuod nga Dios. And then nahitabo nga nagsimba sila dito og mga larawan, ipabihag sila sa Babylonia pila ka tuig 70 ka tuig. Pero dunay gisaan ang Ginoo. Dadon na daw niya balik ang mga Israelita sa Jerusalem. Kanayon no. 11. Ako lamang ang nasayon sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaniyong mauswagon, inay maalaot o paghatag kaniyong kaugmaon ngayong gipangandoy. 12. Onya musangpit o mudol kamo o mampo kanako o tugagon ko kamo. 13. Mangita kamo kanako o makaplagan ako ninyo sadyang kinasingkasing ang iyong pagpangita kanako. Amen? Naghangyo ang Ginoo, kinasingkasing ang gusto niyang pangayoon sa mga tao. Now, na ako'y illustration na so akong gini siyang gituyo. Ang akong kasing-kasing sama sa akong gi-explain sa mga Domingo, sama siya usa lang kaaro, no? Purma ni siya heart. Pero kung imo siyang balihon, purma siya kaaro. Usa lang gyud ka point niya. Usa lang gyud ka point niya. Ang gusto lang gyud ani sa Ginoo ngatong kasing-kasing kanang point gyud dito paingon niya. Nga bisan pag pick-on ni mo Nixon, still nakapuwit lang gihapon ang usa ka araw. And dili siya gusto na atong kasing-kasing Nixon isama ini. Kasing-kasing gihapon ni sa purma ni siya heart nga akong gipanggunting-gunting. No? Binagsa na, dili na nimo mailhan kasing-kasing pa ba nagpurma.
Amen? Dili gusto ang Dios nga atong kasing-kasing is nabungkag. Simba larawan, simba pudire, bisa unsa nga larawan, simba bungkag ang kasing-kasing siya. Simba hapon yung mangita kani mo makinasing-kasing ang gusto ni Igsoon kana day musimba sa Ginoo mga tao nga tibuok paingon niya. Ug walay sangit-sangit adto sa pamangalawan. Amen, inani ba ta sa una? For sure in ani ta sa una. No? Tibula atong kasing-kasing bisag kinsa ra gisimba. Dili maila. No, wala na tibuok. Di ba kung imong tanaw ng bungkag Igsoon sama sa Sisilyo nga usa ka gatos asay mas bugat ako na gibalik asay mas bugat sa tibuok usa gatos o sa Sisilyo nga tagmamiso nga usa gatos gihapon mas bugat ang Sisilyo nga usa gatos ka piso ikumpara sa tibuok usa gatos gaan lang kay kapapel di ba gaan kayo so kung imong tanawon kung tibuok day imong kasing-kasing nga inhalad sa Ginoo, isimba sa Ginoo, mahimong tagaan o kagaan sa Ginoo. Amen? Tanawa ang Israel, nga ang ilang kasing-kasing dili tibuok, pagsimba sa Ginoo, is naghimo sila larawan, kahoy o bato, isimba nila, gipabugatan sila sa Ginoo. Tanawa ang ilang kabugat na gihatag sa Ginoo, gitagaan sila kagulanan, gitagaan sila balatian, o gipabihag sila sa ubang nasod. Matod pa niya, pati bulaagon ko kamo, kung inyo ni buhaton. Nurag ng hilom dahil so. Kaya itong wali ka nun, seryoso kayo. Now, atong surbihon atong nasod, dili lang kayo Israel, atong surbihon atong nasod. Ang nasod sa Pilipinas, susama Israel. Nga nagkatibulaag. Una-una aragod, pila ka milyon ang OFW nga tuwas ubang nasod. Huna-huna apila ka OFW nga gimaltrato mayo. Huna-huna apila ka buk girip. Huna-huna apila ka buk gipatay sila sa ubang nasod. Bugat, di ba? Wag usas yung pamilya to sila nasod imaltrato mayo. Sakit alam nimo. O nako. Kadugo nato. Muni ang hitabo sa Israel. Pag abot nila Babylonia, naulipon sila. Pag abot nila Egypt, gimaltrato sila, gilatos, gipatrabaho bayo. Diyaw mo na. Nag-agulo, mato pa mga, pag abot nila sa Egypto, ni-agulo sila, 430 years, gagulo sila. Nga naman to, ipadalaan o kagulaan ng kasamo, aron nga musapit sila sa tinuod ng Diyos. Amen? Ang atong nasod Igsoon, no, sa miyagi mga wali nato, ang Diyos usa ka pagdapit og mga balatian sa mga nangaging wali, di ba? Matod pa sa miyaging wali nato, simbaha ko ninyo, di ba ayuhon ko ninyo balatian ug tagaan ko pagkaon ug tubig. Nawali nato na, di ba? Okay. So, tanaw nato, dili lang kay balatian ang ikahatag aning Diyos ug larawan. Atong tanawon kung usa pa yung langing kahatag. Wala yung siguro daw. Kana. Ako na ginang gi-flash diha aron nakita mismo kabasa gyud. Salmo 16 verse 4. Ang mudangot sa mga Diyos nagdapit lang og daghang kasamot sa ilang kaugalingon. Dili ako mapil sa ilang mga paghalad ug dili ako musimba sa ilang mga Diyos. Igsoon kasamot ang atong gidapit. Ang atong kinabuhi musimba niya. Kung inanit ka sa una, sulay surbi, ngayon anak ka sa una. Tanawa ang iyong pamilya, tanawa ang iyong kinabuhi, o dili pa sa mo. Grabe ang abot, mga guba ni mga bumbong. Kaldiro mga lupad, langgana. Bungkag ang asawag bana magbulag. Nga naman, kaya di ba tayo magbulag, anong gidapit daw ng kasamo? Tungod ra ng Diyos. O di ba? Ang Israel, gidapit nila ang Diyos, bungkag sila. Ipatibulaan sila. So kung yung panaminan, nahitabo ni Pilipinas Igsoon, nahitabo ni nga nabungkag ta. Abot sa ubang nasod ang atong pamilya.
No? Pag-abot sa ubang nasod, managtiayon to sila dire. Legal silang kasal, pag-abot sa ubang nasod, natintal, bungkag ang pamilya. So karon atong katunan, ang tulo ka butang abuhaton sa Ginoo para gyud muila ta niya. Nindot kay tulo ka butang nga gibuhat sa Ginoo para gyud muila ta niya. Now, sama sa akong illustration ng kasing-kasing nga usar ka araw. So kay usar man ni kaano, ug imo ni siyang isimba pa dito, iyugbo dito sa mga larawan ng kinulit. Wala na siya nakapuwent sa Ginoo. So ang nahitabo, dito na nakapokus ang tao sa maong kinulit. So ang nahitabo kanilang kilid pundol na payon sa Ginoo. What if diri na nakapuwent sa kalibutan na ang iyang diri na pipundol na payon sa Ginoo. That's why ang iyang pagsimba sa Ginoo wala na lahay. Wala na lami. Kung ang araw ni mo si kasing-kasing, lahi na ang gipunting. Nime na pawata diha. Tulo ka butang igsoon nga ipadala sa Ginoo para mabalik gyud ang kanindot sa Ginoo igsoon. Iyon siya, daton ra ko kamo balik oy. Pati bulaagon ta mo tuyo pero dalon ra ta mo balik. Kuhaon ra ta mo. Bisan pa di muikyas ka sa Ginoo, pero alihan gihapon ka para pabalikon diha niya. Amen? Sa una niikyas ka. Ang atong mga pagsimba mauni sa una, pero tan-awa karon gialihan ka pabalik gyud niya. Amen? Tanawa kung sa iyang gamiton para makabalik ka niya. Number 1, sakit. Sakit kay ni pamation nimo, pero muni gamiton sa Ginoo para balik ka tinud-anay diha niya. Kay ang tao galing dunay balatian igsoon, grabe daghan kayo niyang dalampon. Kita sa una nga nagbalatian ta bisan asa ta paingon na kinsay dampon, nga kansay makaayo na ako. Di ba? Lusong tiya lang, ano man ang sige mig balatian? Gipadalas Ginoo ang balatian para ang tao makahuna-huna niya. Di ba ang tao doon na balatian? Ang iyang kasing-kasing, grabe na pagagulo. And then, sa iyang batiyo na, sakit na yung kayang balatian, diha na siya magpatulo og luha, mag-ampo na. Kung sa iyang gingon, kung kinasing-kasing na ganin ninyo ang iyong pagpangitan ako, makaplagan na yun ko ninyo. Amen? Grabe, magpatulog, nagagluha tungos yung balatian. Wow! Praise God, kaya Ginoo, makaplagan nimo. Amen? Nga naman, nagigamit ang balatian makapaduol sa Ginoo. Why base si Naaman? Sa storya ni Naaman, naa siya kitong, wata kailang kitong, sanla ba? Si Naaman sa Biblia, gisanla, naa siya yung mga puti-puti sa iyang panit. Pag-abot sa Israel si Propeta Eliseo, giingnan siya, huy Naaman, tunlod rago dito suba sa Jordan kung makapito. Di ba, maayo ka ng imong kitong. Dili man mo tuos Naaman, hugaw daw ang suba. Pero giingnan siya si mga sulugon. Nga naman dili ni mo sulayan, basi pa din maayo ka. Pag tunlod niya kapito igsoon, naayo siya. Pagkaayo niya, simba siya sa Ginoo ni Propeta Eliseo. Amen? Gigamit lang balatian ni Naaman ang sanla para makasimba sa tinuod na Diyos na galagaran ni Propeta Eliseo. Pero sa dihang wa pa siya naayo, wa siya nagsimba. Manang daghan kayo nga nakasimba tungod sa balatian. Kung imo surbihon sa Pilipinas, daghang naayos balatian, nagsimba na sila sa tinuod nga Diyos. No? Ibisa po sa among hikap-hikap itong mga larawan nga kunuhay makaayo po. Pagkasunod bulan ni balik ra. Hikap karon ayo. Pagkasunod tuig na balik ra. Usa ka batak nga kaayuhan. Pero dres Ginoo igsoon tinuod nga kaayuhan. Amen. Now si Naaman nasimba tungod sakit. Tuwa po'y gisgutan sa buhat dos. Kung basahon mo ang buhat dos diha, naayo sa kabakol diha nga nagpakilino sa atubangan sa templo.
Bakol siya. Pero pag ato nilang Juan o ni Pedro giampuan, makatindog ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Nitindog ang bakol, naglukso-lukso o nagdaig, nagsimba sa Ginoo. Amen? Buot kasabot, ang balatian, gipadala sa maong bakol, katong pagkabakol niya, gipadala tong balatian para na siya maayo, mahimo siyang ihemplo. Musimba sa Ginoo, grabe ganok sulukso. Pero balatian ang unang gigamit. Amen. Dili na mataganahan balatian. No? Isa sa mga rason isuon na natin mga balatian, kining atong pagdistansya sa presensya sa Ginoo. Even Christian ka, ikaw ako, Christian ka, ako, pero sa point gani nga mo action naka-distance sa presence ni Lord, pahinumduman dayon kaniya, butangan dayon kaani, pamatiuna, para nga makarealize ka, wa man day ko kaampo na, wa man day ko ka, pamalandong na pulong sa Ginoo, ni ditso ra man day ko trabaho nga walay, pangayog pangaliya. Amen? Ni kaon ra man day ko ditso walay pasalamat. Ni halakpak ra man day ko pagkaon, nga walay pasalamat sa Ginoo. Pahinomduman ta. Even Christian ka, wala ka nagsimbang larawan. But still, pwede siyang mahitabo na to. Kung mo hinay-hinay na tag-distance siya, dili na tamo musaludo sa atong buhi nga Diyos. Now, dunay 38 years old diha sa Bible, katong halap siya, na way makasakwat daw niya, matuto niya, wa man ko'y makasakwat na ako, paingon sa linaw, na mo yung kutawon dito para maayos siya. 38 katuig, nahimamat siyang Jesus Christ, unsay mong ipinahanglan. Gusto ko nga maayo kay halap ko. O lakaw, bangon, nakakita na siya. 38 katuig na sakit gigamit, nakahimamat siya ni Jesus. Ang sakit makapahimamat sa Ginoo. Amen? Kay ngayon siya, padalaan mo kamong sakit. Kung di na gid mo musimba nako. So, Muto sabton, ang sakit mo'y gamiton sa Ginoo para musimba na po ang tao balik niya. Mahimamat sa tao ang Ginoo tungod aning balatian. Na mostly na balatian. Kabalo mo ko sa ibot ko sa Ginoo ang nabalatian. Pasimbahon niya, gusto ang tao tanan diha niya. Amen. Ngano man naabot ng COVID-19 tigo kalibutan, gusto na gyud sa Ginoo nga musimba na gyud unta ang tanang tao niya. Buot ang COVID-19 tigo kalibutan. Ang Brazil, luhod sa karsada ison. Kung nakikita mo sa mga post, naay nang luhod na ng karsada. Diyas tarbaho, nag-ampo na. Before sila nagtarbaho, nag-inampuay na. Amen? Naobserbahan ba ninyo? Tungkol sa COVID-19, nang luhod sila ng karsada. Daghan kayong po sa Facebook, sa YouTube, na nag-ampo, nag-worship na sila sa Lord na Diyos. COVID-19 lang igamit. I know nga this COVID-19, daghan kayo nag-worship sa Tinog na Diyos. Praise God, at uglakpakan ang buhay nga Diyos. Tagaan ko siya kahayag sa Ginoo. Now, number 1 pa ito gigamit, sakit. At ito tas number 2. Para yun, maduol ang tao sa Ginoo, muna yung gamiton. Gamiton niya ang pagkabungkag. Nagkatibulaan biya sila. Patos laing aso. So gamiton sa Ginoo ang pagkabungkag. Kapantay ka na nabungkag ta pero nangalagad Ginoo ang pagkamagkabungkag. Amen? No? Bisan sa atong church na ay sitwasyon ay makarelate sila ani nga nabungkag sila sa ilang union sa ilang panagtipon banag asawa sawa pa sila nangalagad. Pero sadyang nabungkag na sila, nagbulag na sila, nangalagad na. So, gigamit ra ang pagkabungkag. Usahay mo na po yun, question ta, ano nabungkag ni Lord? Nga naman na yun, ano yung kinabuhi? Sa bago pa may kasal, grabe may kasweet o kayo. Bunta gabi, grabe naman may kasweet. Ano naman ang hitabo ni? Doon na ay bungkagon sa Ginoo para yun, maiusan mo sa Ginoo.
Dili tanang mabungkag, bati ang resulta. Dunay nabungkag, nga nindot ang resulta kay nag-serve na sa Ginoo. Amen? Asa may itong piliwan na? Nindot kayo na ay napagkabungkag. Pag humagbungkag bulag, nibalik sa Ginoo. Now, ipatibulaag sila sa laing nasod. In the New Testament, ato makita diya nga amak sa Old Testament ato makita diya nga ipatibulaag sila. Kay nagsimba naman sila o mga larawan. Pagkaabot sa New Testament, sa buhat, mabasa ng New Testament, nga ang daghan ng mga Christian na, daghan na kay mga born again. Gilutos na po sila ni Apostol Pablo. Buat pasabot, gibungkag na po sila, gipatibulaan na po sila. Igsoon, dili kalikayan nga bisag Kristohanon ka, nagsimbahan ka ni nga church, dunay panahon, dunay puwit, nga mo distansya ra kani nga church. Unsay rason? Gibungkag ang mga believers sa Jerusalem para ma-spread ang pulong sa Ginoo sa Samaria ug Judea. So kayo sang sabton, dili kita ka garantiya nga ikaw kanang utapad karon, naong kanang utapad karon, hangtod sa hangtod naaguna aning simbahan. Kay example sa mga dalaga ug litaw, maminyo na sila. Dalon sa dapit sa ulit as laki or dalon sa dapit sa babae. Amen? So pag abot dito sa maong dapit, dito na siya gamiton sa Ginoo. O na-spread, di ba? Na-spread ang pulong sa Ginoo. Muna nga, pasalamat ta sa Dios nga bisag na ay pagkabungkag, na ay pagkatibulaag, but still, gamiton sa Dios ang maong sitwasyon. Amen? Kung naamoy pagkabungkag sa unang panahon, pasalamatin ang karon kay nangalagad kas Ginoo. Kagwa pa siguro mo na bungkag, murag wa pud mo nangalagad. Amen? Kung wa siguro ikagubot na niabot sa iyong pamilya, murag wa pud mo nangalagad. Munang dili sayon pamalandungan ang pamagis Ginoo. Grabe siya ka powerful na Ginoo. Even lisod kayo nawaton nimo, sakit yung nawaton, but pwede siya maghimo diya og kaayuhan diya nimo. Amen? Doon na ba'y kaayuhan na nahabot sa iyong kinabuhi? Last, number 3. Gamiton niya ang kasub-anan para maduol yung kas Ginoo. Now, sakit, bungkag, o galing kasub-anan. Kabantay kas prodigal son, nga nagpalayo na sa Ginoo, gitagaan siya garabing kasub-anan. Kung sabay unang kasub-anan ngayon, kagutom mo eh. Subo, di ba? Pag-apply niya trabaho, pigiri ang iyang na-applyan. Subo, di ba? Pagkaon, ang amo, di ba, muhatod ng pagkaon. Kaon na pagpasaw. Kasubanan, di ba? Dito na siya sa pasawan, nagsubo. Sabihan, nagkauban na ng baboy, dito siya nagsubo. Hindi siya. Grabe. Sa balay sa akong paparo, daghan kayong pagkaon. Samantalang ako diri, pasaw ang akong kinaon. Amayo ani, magpaubos ko, maghinulsol ko, mubalik ko sa akong mamahan, o ingnon ako siya, nga pa, tawagan lang kong sulugon, kay dili ko takos. O nakahukom siya mubalik sa amahan. Amen, ibalik ba? Ibalik. Unsay gigamit? Kasub-anan. Sitwasyon. Daghan kayong sitwasyon nga niabot sa imong kinabuhi, ipagi kag kasub-anan sa unang panahon. But mao to'y gigamit sa Ginoo nga ikaw ug ang iyong pamilya naduol sa Ginoo. Wa pa ka nalipay ana. Pag abot atong kasub-anan sa una, di ka malipay. Pero karon malipay na ka. Kay wa praise God. Pinaagi atong maong kalisod, katong among nagian, grabe ko pag-anto sa akong anak, sa akong apo, sa akong pamilya, grabe na akong binadlong sa una, pero wala. Niabot sa puwet, nagigamitan sa Ginoo o kagulanan, kalisdanan ng mga tao, and then ibalik siya sa Ginoo. Dili na kayo siya ibalik sa Ginoo, hasta pang iyang pamilya na malik sa Ginoo. Amen? Lisod sa ito ng pamagi sa Ginoo, pero pinakanindo. Amen? Christian, encourage mo na ako sa matag-usa. Kung naamay balatingan, iniabot nimo, imong anak, pamilya, gi-encourage kas Ginoo. Gipasidan-an kas Ginoo. Balik na ko na. Balik na ko.
Ako na ko na. Pagsimba na ko na. Kung naay pagkatibulaag karon nga nahitabo, gipatibulaag ra nagtuyo sa Ginoo para iniabot sa ubang area dito tagbuon sa Ginoo kausaban. Kabantay ka nga pagikan diri Santiago dili Christian, dili sa born again. Pag-abot og Manila, pag-abot og lain nasod, pagbalik diri born again na. Amen. Pagikan dili born again. Panarbaho, dito nakakaplag o pulo sa Ginoo, dito nakasimbas, laing lugar, pagbalik diri born again na. O di ba? Gibungkag na sa sila, gipatarbaho, pagbalik born again. Katulungan encouragement sa Ginoo. Kung naa kay kasub-anan karon, naa kay sitwasyon, dili ba ikaw nagsubo, imong pamilya ba? Gipahinumduman sila sa Ginoo, dili pa ulahin ang tanan. Sa mas prodigalsan, ipaubos ang imong kaugalingon. I-pray mo pamilya nga naay kasub-anan, i-pray mo pamilya nga naay kabul-anan karon. Pangayuwas Ginoo ang kanang tuana. Umuton sa Ginoo yang kasing-kasing na mubalik siya sa presensya sa Ginoo. Kay gipanalana sa mas prodigalsan para pabalikon sa presensya sa Ginoo. Unsay nahitabo sa prodigalsan pagbalik sa presensya sa Ginoo? Nagparty sila na ay kalipay tinuod-anay. So ang kasub-anan niya nagkaugpasaw, giilisan og party, giilisan og kalipay sulod sa kasing-kasing. So kung nakay kasub-anan karon, balik kas presensya sa Ginoo, lipayon kas Ginoo. Amen. God bless JDC family. Amen. So salamat Pastor sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Na-bless ba ang tanan? So, salamat sa reminders o sa pagpabalo sa Ginoo sa tuwa, sa kamatuonan. So, ang imong susunod isuon, kung kalausa lang yun ang mabasa sa pulong sa Ginoo, kung kita mismo nga nasa itong panimalay, kita lang ang mususi sa pulong sa Ginoo, dili ang kinahanglan na walihan pa ka. Amen? Kaya ikaw mismo, kabalo ka kung unsay gisulti sa Ginoo. Amen? So, makabalo ang taatanan sa gusto sa Ginoo kung sa iyong ganha sa tuwa. So, in John 8:32, the truth will set you free.